Ay mga katropa, nakoron sa Danau. Nya madto ko sa ko. Kamutis. Ano, travel ko dito sa Kamutis. So, mao ni akong kuyog ay, mga amigo. Mao ni among sakyan. Diba, John Mar. So, okay na ta ni. Kasi aron man ta. Oh. Pwede naman siguro. Oh my god. So, ang kadapit.